Hello guys! Baka daw guys, berkas daw. Shout out sa inyo ada guys sa mga tinilas. So under maintenance karon na to ang unit guys kay Purot-purot na nakalibanga guys. purot-purot man guys. Guys. 24 yun. Ya, Palpak. nagalas. Nani sulod lah. 24 yun. Kana function pa na? Pundir ni. Ponder na. Ya. Why, dili pareha tong hatag ni sa ko 12 ug 24 reto day. Di naman gud may kambyo na nga 12 pag kinanglan. Ya, 12 pag karton 24 ang sila. Alang sa tapon ni, tagoy lang sa. Balik sa ka dito sa kwan. Okay, tala ka dito. Wala na. Dire lang na ko na kay. Kapit mo na to isa. Oh. So shout out kay Boss Ronnie. Antay lang muna tayo sandali guys. Kasi kinuha yung filter dito, papalitan daw. So umuwi pa yung chief mechanic natin ng shop. Kumuha rin ng dalawang bulb kasi ponder yung dalawang ilaw natin. So, shout out nga pala sa mga stag team Hilas dyan at kay Madam Buya ng Hilas. Salamat po sa pag-follow nyo sa akin guys. So gitaon na yun, niabot na. Melag wandar. Melag magtinarong ni. May lag magtinarong. Nakadala ka bumbilya day? Awat-awat kini kawan. So naabot na gyud ato ang bumbilya na gi-request guys. Sudah day kung request kay kanay. Oh. Ah, Ina day nga hungong las pare ay patunggan. Awat-awat ba. pungrong lang kirada. Hungong lang. Awat-awat. So ganito kami dito guys, tulong-tulong po para mapabilisan ang trabaho. Huwag gamay.
Ikaw, be. Kung busog na, be. Oh. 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 Pareha na, oh. Busog na. Okay. Ganito tayo dito. Tulong-tulong. Bago ini hit na 3 ano bumulan dito. Kung kuan dai, itong anak dai. Okay ka mo to? Bakit? Master. Wala lagi na. Matay sa gabi. Wala. Nakalapit ako mo dyan. Atong kuan, majape. Dali order ni Masik. Dito. Yahaw. Pasok juga yung lidan ini puta itaon. Ha? Gamay lang pala. Ay ako guwapo ni ganun pala. Ganito tayo dito. Ganito kami dito. Tulong-tulong. Oh. Di. Shout out. Re-repair kami yun, guys. Watch and learn. Balik na tuhan. Oh, sayur. Ito sana mo, guys. Pag-video pa naman sana kay Nasi Joseph. Tangga ko rin kaya ron. Ito sana mo, kay Wonder. Pila yung unit, guys. Easy kayo, guys. Isang man na orange. Ito na, guys. Yes. Okay. Kaya na yun, guys. Ito na, guys. Ito na, guys.
ayun guys, natapos na natin yung dalawang ilaw natin. So, thank you for watching guys. Bye-bye. Okay.